Human nga gikonsidera nga null and void ang kontrata sa 413 million traffic signalization o CCTV synchronization, gihisgutan na karon sa mayor o ang winning bidder nga Traffic Supplies and Construction Corporation ang pinal nga padulungan sa giingong proyekto. Tungod kumpidensyal o kinahanglan nga matagaan o balaod ng oras ang giingong panagpulong, gihimong eksklusibo lamang kini sa duha ka partido. Hinungdan nga wala matagaan o gigayon ang Brigada News TV nga makuhaan ang maong panagpulong. Apan sa pakiginabi kay Attorney Francisco Bonggakal, ang labaw sa City Legal Office, bisan pa og wala niya pangunahan ang ehekutibo, dako gihapon ang tsansa nga makapatuman og proyekto bahin sa CCTV og traffic lights. Yung CCTV is a laudable project. Magandang proyekto para siyempre sa security na rin ng syudad, tsaka yung orderly flow ng traffic natin. Ang dami naman tayo nakikita sa mga TV news na maraming nahuhuli because of the CCTV. It can help the city to maintain peace and order. Ayokong pangunahan ang executive, no? Dahil pag-uusapan pa yan tomorrow. So, personal view ko is kung sakasakaling for reasons na hindi supported ng SP resolution authorization yung contract, gawa ng bagong contract, then kumuha ng SP authority. Apan kagahapong adlawa, gipahibalo ni Attorney Francisco Bonggakal, pinaagi sa usa ka text message nga ang meeting wala madayon tungod wala matud pa ang presensya ni City Mayor Lorelei Pacquiao tungod na kini sa Lucena City alang sa sisterhood agreement sa Jensen ug Lucena. Sa pagkakaron, wala pa'y impormasyon ang news team kung kanus-a na sab mas schedule ang sunod nga panagtapok sa mga nalambigit nga opisina. Jay Mercanlas, Brigada News.